Di. Smile. Oh. Guys, gilantan si Nitch. Sige, suka ganiha. Buhanas lang niya el gilantan. Bagod sa naman karon. Karon kay mato mi og kuan. Mag half bath ra ka. Mag-half ra ko kay mato mi og ano to? La playa. La Playa, mga tumig La Playa pero maligo sila then ako kay dili. Ya guys. Yay! Ay, yung ante o gangkol na yayay. Meanwhile, No, dapat yung sari na yun. vlog take over guys si Ate Nitch sige hilantan so ako lang muna. So daghang kay kita ang diri guys. Oh, tulog kaldero kay mga tumig La Playa kay banding sila nyo. Among na lang pong ko. Karon nagkanta na sugod. Para ano mga kaibuhat guys. Di man mo nagkuhan. Dito sa pikas niya. Asa mo? Sayang na sayang talaga. Ating pag-ibig sa'yo. Sayang na sayang talaga. Pagmamahal ay dapat na. Yung sumasakay when the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us days away. I want you to, but I can't find the words when the sun goes down and the band won't play. Oh yeah. Sana all. Kalong nakikita mo sa among pangluto. Wow, my favorite. Grupo sa text. Wow. Menudo. Crispy pato. Crispy pato. So guys, nagkano kay Gamarks ni Nitch guys. Maulas lang mga grabe ka supportive. Yung prepared. Oy, they are all wearing Nitch products. Yes. No. Hey guys, karon guys kay okay na akong paminaw and nagsulod mi tanan og ani. Nagsulod mi tanan og Nitch clothing. Hi. So nagsulod jud mi tanan og Nitch clothing. Si Ate Catherine, si Daniel Iram, and si Ate Princess. So, ang pinakataas na mo guys kay si Ate Princess. So, taas na rin si Ate Catherine. Taas pa ko! Ay, maro. Taas pa ko! Maro. So, mga na ang papa ni Ate Princess guys. So, nagkanta-kanta miron guys. Nagkanta-kanta sila. So, mauwaw jud taan ni guys no kay ako na kutot nila daring tulog. Matubok pa ka. So, naano sila to take it free. So, naano sila mga meg. So, beretak mga meg. Hey, what's up, Hey, what's up, everybody? So this is Binsay Meals, and I am Vlog Takeover. We were about to have bond with our families, and they're all wearing niche clothing, and we're about to go. Ano ang boy? Sakpan sa vlog. Bayot! Sing! Ganyan. So, dagan kini guys, sinapa sa isa ka kan. Multi ka kami. Sa likod nito siya.
pak. Asan dagaton ka daw? Ano ma? Terus bagani clip sa cheno? Aminin mo. Di na buy ay. Dala mo. Isa na. Ang sakit. So, abot namin sa La Playa. Guys. La Playa Beach Resort. So, mo nilang nakatadunindot guys. So guys, kanin si Ate Nits na ko guys. Gilanta ni siya to. Karon, kumusta na yung feeling na? I'm okay. Wow, kinaligog dagat. Mga may karon kay kompleto na mitanan nga ray sa La Playa. Nandi. Ha? Makaranay. Nandi. So, kompleto na mga ray guys. Tara sa La Paz. And tara siya. La. Sa oras na nagikan. Alas City guro. Mga anak. Kasi gwa para mo. Oh. Naa sila? So, sugatan sa naman sila Mami Jingjing, guys! So, tara sila guys, sugatan dito sila. So guys, naabot na sila Mami Jingjing. Jellyfish. Ang TikTok curious na nga ano guys. Hey, what's up mga men? Guys, natulog na ang among anak. Nya, ato may matugron sa gabangan na mo ni na mama. Mitch is feeling sick again. All rainbow. Kaliwatan. Much later. So, manguli na mi guys. Gipahawa na mi kay 6 PM ra kutob. Rio! Hi sa vlog. Tama. Uli na mi guys. Gipauli na mi. Oh. Hi sa vlog ta. Kay karon pa ka nakita. Later. So mga meg, naabot namin dali sa among balay and nagtabi-tabi mi ni... Ha? Ni Jethro. Nagtabi-tabi mi ni Jethro and... Hi! Dayon mga meg, thank kayo kay kanang nauli-ulian ako sa akong hilanat. May tagdili na mo balik inig ugma. So nag-abang din mi guys.
nag-abang day mi ngadto. Ato min mga bang guys kay Dili, gi-free data ni Mami Jingjing. Kuyog na mo si Mami Jingjing ari guys. So thank you kaayo kay Jane palibrihan minimo og room of guys. Kaya nga to guys kay yahay kaayo. Jitro, awa ati Nets, awa ati Nets. Ana ba? Ikaw ha? Buta sagad siya. Butan siya ba? Kasaman. Okay, si Kuya Jitro na po. Kuya Jitro na po, dali Kuya Jitro. Abuyan kayo, abuyan na po. Okay. Later, sa mga meg adto namin sa mga apartment nga giabangan minimum ni Mami Jingjing nga mama ni Tito Ining and nagpaabot ra sila namo ngadto kay naguna naman sila ganiha. And then sayo may mata ugma kay make-upan ni. Grand dress na yung gown ugma. Yes. Mint green. Mint green ang color sa Si iya. Yael guys, ready na si Yael. Si Ate Princess. Si Ate Princess among driver. Eventually. So, sa mga mega kay nanon sa among apartment nga giba mga giabang nila Mami Jingjing and si Yael karon nagkamang-kamang. Haha, Yael. Ah! Tomorrow. So, here's the mga good morning. Time check, hapit na 7 a.m. and maligo og dagat si Tito Ining. Tito Ining! Maligo og dagat. Yung dagat guys. Giambak. Ang pagutang. Ayaw ba? Kumao din niya mong gitulugan guys. Wow! Hindot kayo siya. And doon na kayo mi sa La Playa. So natin mi sa Puerto del Mar. And dapat ay sila yung floating cottage dira. So, ito na daw to sa babaw. Videohan na siya nga dito. So, yan guys, ang payag ni Titsoy and ang among katulugan is Tita's Cabin. Mao ni ang among room. Si Ma'am Shitin kay nag-make